Hi guys, good morning. Hi guys, good morning. Paingon mi ilati maya-maya guys. Na kay nagkawas mi kay singgita mas mimi. Di siya dali sakay guys. Tanlog ay kuan man gud. Tuktok kayo. Sag ko sa TikTok Nang guys. tigi kog sakay dani guys, bahala pag dili danlog. Nay, nag-vlog sag ko sa TikTok. Pag vlog dami. Sayo kung ano din guys kay From this to this. nagsat sa ti maya-maya nga magpalaba. So maglaba ta. Tagan ako labunon dito pero manto ako kay perminti man turod to. Di man to kahurot. Kaya ti maya-maya kay isaram siya labas isa ka buwan. So si Rilo na diri nakatulog satan to niya kapon nga diri patulog si Bintoy. Labadami ta karon guys. Anay? Kusog to bay kusog. Manami pa uling namin ay. Kusog day tubig na guys. Oh. Anong man naman mo uli? Welcome sila. Sa sa iyang baboy guys nagmahog. Kusog. Schedule man ron. Ha? Schedule. Schedule karon. Parihan na sa inyo ha, parihan na sa inyo ha. Aw, una tugbuan sa inyo ha. Aw, si Manar siguro. Ha? Lami man imong bahog. Mahalon man imong bahog. Tulog ba guys? Mahalon man yang bahog nangamo kay baratohon raman. Ha? Baratohon raman among bahog. Barat tulog ba guys? Daw budget pa gid among bahog. Pagawas niya? Gani. Ang sabi to ah? Leo. Nani sulod sa kaniya? Ay tanaw ni mo sa mami, naman sa mami dali. Ha? Tanaw niyang rip na unsa nabu. Ano na day? Nabuang Ang kani. sabi day? Agas na. Ag-ingon sa ko nga dalaha din eh. Kay schedule mo sa karon. Schedule mo sa karon sa tubig. Mia? Ako kipalit ka na photo ara sa basket. Kaya ang yagi na sa kuman. Labay man dayon. Mia? Mia? Wala na po siya guys ha. Wala na bumi. Angon sa may. Sir? Kape mo gud na? Kasi po. Wow, na siya collagen. Si Mio ma. Lagi inom ka na nilang? Bawal ba ka na nilang? Ayaw mi. Lang bawal mo ka na nga kape lang. Ay, mano ko. Sana ko lamig. Andi ay. Mimi mo rin magdagoy sudan. Diyan guys. Yan ko ng mami. Kagabi, igipaanak maguna ko ni sila kay nagsabot kagabi sila ni Kim, sila ni Raymond, Tantan, Mandisco. Nya. Wa naman sila nag-reply kay nadugay man lagi kay nagsayawa pa man ni. Okay niya ko. Wa na sila nag-reply pag yun ako nga asa na mo. Wa na nag-reply sila. Ay, Wala daw karoon niya parang yung doy-doy. Dito ang doy-doy gabi pag chat-chat ni mo, ila lula, ila mama. Wala na dayon na kagabi ang disco. Wala. Karon pa to niya pa to gabi eh. Ayaw niya pa. Diba? Naray ipaluto niya guys. Ang laki. Siloan na lugar mo? ay, pisa tili. Nangitlog nilungag. Yan na mami panmaw. Nay! Kung di mo mag-anak ka din, mo sila pamundo. Mami rin! To. Mami rin! Guys, good morning. So ngayon guys, mag-operasyon na taglaba. Nagpatuyok na ko guys.
Mga puti akong giuna og patuyok. Dali ra ni guys kay washing. Basta washing dali ra kayo. Ato na ning ipang kuan guys kay lain na to ang short ang mga blouse. Ato pang balis karon pa muna. Alisa. Ibutang sa na cellphone. Daw ka na sa itong tubig ka is butang sa baril. Pa nagdala kasi misinina ding. Huwag po na may dalakal. Ka nagdalhan ba? Hindi ko pa kunay. Paglayat. Paglayat din, paglayat. Iko. Sige na. Ibutang sa tab. Gani rami sa iyang kuan guys, this hanso. Katuputong basig na ito. Bitaw. Namahaw naman po me. Huwag po nagkaon. Namahaw na ni. Alam kayo, kung saan taong yun, bulad na naman sudaan. Hindi ka kaon na buwan me. Ano taon? Bisinibya kay ha. Saan mo ito kunay? Kahulog mo na po. Isira na lang kung puno na diya, kaya kaligos mami. Isira na diya. Wala man. Kasi paundang, okay ka nang maglabay, paundang ngayon mo. Tawag ko lang. Sige po basa-basa mi, orbay ka na sinina mi, basig bakasot kag sinina mi, mi. Oo, pamanggig. Tama. Eh. Wala star. Star. Ito sa relo na mahal. Sit down. Maglaba. Ada ako sa ina.
Dadalhin kita. No? Babay, babay si Mimi, guys. Sila ninyo din mo ba? Oo. Uwan siguro dito da. Hindi ka tulong-tulong marami. Magaya pagkabot ng uwan dito. Ha? Pagkabot ng uwan dito. Sila nagulat di ay. Ay, laubig. Hagoy di ay. Sakiran sila? Sila jay-jay. Ang sakiran, motora. Nagbutura. Si Mio Mio. Biyaan si Mio. Biyaan ang Mio Mio. Biyaan ang Mio Mio. Ang Mio Mio biyaan. Ang Mio Mio. Biyaan ang Mio Mio. Biyaan ang Mio Mio. Wa man isa kay bulintik. Hmm. Makuha na siya. Ako lang na siya pang lain-lain. Patay, hawas na day. Ang panday. Ini babay niyo ha. Kasi nagbuto na na dahil mong giluto binto eh. Suyok guys, kasabay ba ito? Mahuman eh. Mahuman nila ni. Ako paglain. Okay, ipanglain man nila kung kuan. Kante, short, mas nina. Uy, inya tagao na. Ano ko na pagkain ito? Kami na mahaw na guys. Kaya pag pamahaw ni Doy Doy, trabaho mo si Doy Doy.
Oh. Sige, dalay. Dalay, guys. Lagi dalay, guys. Ayan. May dili ni ugaw ang kanin nasa kanin karne may. Kanin ni tutol-tutol din na. Mangan ka hugaw. Wala panglain, guys. Kasot sa amin. Namahaw na sila, guys. Choptics man si Manoy-Noy, ah. Hindi ka itong bungot na ni Animas. Dako ba kay ngangalang lang. Si Leo, biyatik ha. O, lagi. Mia, kita bilin ka. Di na siya bawagan? Ayaw na bahugi kay gibahugan na na. Ayaw pinapabahug-bahugi sa mga kuan ha. Mia, dili ka bawagan, Mia. Sige na, kiyato na ko. Ang motor, yapong kapayan dito. Yung plano bigay. Sila din he sa taas. Man, hello. Unya na nalutoon, guys, sa udto. Nagkuan pa manggukunin. Hmm. Ang baktin day ha, mao na to day. Ah. Mia? Mia? Kaya sa kubulingon dati piya kay trapo dali di. Mia? Mia? Yuswasan, guys, daw gidaw ni Hana na. Tanato na pag-washing kay mga puti man. So ato na din ang ihalay. Kuwatag hanger na to, guys, kaya to sang basan kaya sige abog. Abog na yung hanger. Ato ning kuwanan yung hanger o waswasan kadali. Naghiwa day ko na og isda, guys, kaya mo nang lutuon sa sudan sa paniud to. Dagko ning isda, himo pa ning hinatag sa followers namo sa YouTube. Followers na ti Mayamiya. So followers na matanan, guys. Mo pa niyang gihatag na isda gipadala diri sa iyang igsuon. Na nakaluto na midani dito lang ni mama tong ulo nga gidala niya dito. Napaday wala pa din niya nahurot. Namo man iyang gigawas, man iyang ipaluto kay sudan sa paniud to, guys. So ako na din ang gihiwa diha. Kusog kay sound sang silingan. Manang gi-voice over, guys. Bahalag magkas. Kuha na itong voice over. Hi guys, maingod to. So ngayon, guys, kinakaluto naman ko. So maningod to sa ame. Wala pa ko nakahuman, guys. Kana, karsones pa na. O mga t-shirt. Humana og kuan. Halayang uban. Pay sa kabalde ako pa ng i-dryer. Nagkalat pa na diya, guys. Hipos na karon mahumanta. Tuara dito. Ang tulo. Sige na, kami yun ta. Nagluto na kong kuan, guys. Dabong, no? Dabong sa kawayan. Pamahaw na ta. Nakalungag naman sila daan ganina. Panigwaw na nilang mga, guys. Awami, sibong mi, kay hinit kayo mi. Lord. Diyos ko, Lord. Hindi mo na hinit. Good. Basa lagi ng pagkalungag. Isa, luwang na ni. Lang. Maniod to tapag. Huwag masyuda natin. So, ready na itong paniod to, guys. So, maniod to na ta. Dahil na mula lang. Gusto ko Bintoy. chopstick. Just chopsticks pa. Asa mga bangko uban? Sa gawas. Sibog sa ding. Mga to, guys.
Di pa siguro na silagkaw ni Bintoy. Di pa magkaon, Toy? Tara rito ka na. Yan. Hindi pa marunong ko na. Hindi si Mimi marunong mag-chop. Hindi si Mimi marunong mag-chop daw. Chopstick. Dali na mo, dali na. Oo, tukuan na. Tukuan na. Pangaunta, guys. Si Mami rin marunong sa mga guys. Ano binitoy? Noy, palim sa kutuyok na ito, Noy, de. Dabong ni guys sa kawayan. Yan sa ating lutuan ng dabong dia. Luto. Matik na dayon guys. Kay lamig siya na gulay. Dito ka ninyo guys. Maganda ko China na iba. Buto ka China. Ay, dili Japan. Pang lipstick man nila gamit nito. Hindi ko kabalo. Mag-on muna ako. Sabog din. Sabog ba? Ha? Sigaw sa tabagkaon. Ako sa gawas. Kapag sa gawas, tikang-tikang ito. Ito, dito na taka sa gawas. Kuha mo diyan dito mo kaon. Daghan mo sa imo kutsara na Mimirang kasyo. Ano ko siya rin sumunod ko sa pit mo. Na! Alam ko rin ka na ako Na. Dali na naon mi. Uy. Nahulog din ako ano. Practice pag siya lang. Ikaw tulong kay. Pag mag-igit ka sa puto yan. Tagaw sa kaon. Ikaw ka yun? Ito ni, pansit. Dili, bilon. Counter pansit guys. Paliw ka, paliw Noy. Tagaw sa tayo. May luto ulit ni? No. Ito kludo ni. Didala naman mo cellphone? May takat-takat may kasi miyo mi. Ako kabalo good night. Hmm? Ano yun? Ganyan? What is time sit? Tatay lugar na yun. Tatay. Tatay na yun. Wala. Ito na kung ghost ka unay din. Ano ko? May mahulog ko lang plato nila. Ano si Adam guys?
Matag nga, bayaran ni. Sa punja sa mong paniod siya. Dapat paniod sa eskwelahan. Wala lang, di gamot eh. Gira mo. Pa siya nagkamit sa eskwelahan, guys. Kasawag tubig. Wala naman na nakalunuran, duha. Okay. Niyo. Natagkaon, guys. Balik ka sa tulong trabaho, guys. Turag ko ang tulo naon. Kasang ko kay hangin. Nigsoroy, guys. Nakayo man sa Timayami, ha. Si Mimi ang manglibre karon. So guys, magpalitan niya. Hindi ko. Happy. Favorite ko yarn. Paborit ko yard. Ay, Palit si Mimi, guys. Invite na na guys. ha? Sino din ba yun? Pat ka man dito, mag-balance kag 4. Na. Ama, 5 na na. May 5. Ay, Ah. na. 5 ra. Oh, sa panis. Nakupat na. Size? Pila na yung kwarta? Supli. Pila na yung kwarta? Kuan mo. Dugang na sa isa. 5 na. Oh, 5. O, dugang isa-isa. Piso na. Ay na lang. Ay na, kay piso na eh. Ano ba ito man? Sakto na na. Bitaw, bitaw. Ako rin Siya na to sa kuan. Ito. Oh. Halinan pag sa tinday, guys. Kaya nagpalit na si Mimi. Laog mo si Mimi hotcake. Halinan sa to guys si Mimi. Ito, lutuyaon kita ko na ni Mimi og buwan. Mana kay Ay, maglutom na siyang masalones. ah. At kaya po ni mong baon no na. Mauli pang juice. Ay na, ng juice. Diba sa Tubig ra. Ina na ta guys, kaya nagpalit si Mimi guys. Balik na ko karon dayon kay meeting sa Mimi. Ah. Guys, lawa ko ninyo guys. 1 bite. Lo. Narang ipalit niyan ni Mimi, guys. Nga gisoro niyan tinday nga hotcake. Ako na harina ag hotcake man ko niya kay. Di man ta pakapundog harina, guys. Ito, may hari na. Manoy! Noy! Baliw ko ko tuyok, Noy! Lang, baliw sa tuyok lang! Kay snack sa Mimi. Kuha ng tubig bugnaw ko. Ngaon ta, guys. Ya, okay ka sa ate. Duha ka bukurot man yung duha. Hmm? Namin tayo. Wala na ka. Uliwit na ka. Ito bugnaw ko. Bugnaw kayo. Na. Kaya ay basta washing. Pwedeng pod sa ta. Bitaw gikan ako ng kuan halay. Okay, napaman to. Tuyok pa man. Last na nakatuyok. Mga underwear na sa dayon.
Nagundang ng tubig. Gamay-gamay tag tubig guys, kaya na. May paron na. Ganina alas 12. Kasugo na tagpanghalay dito. Mga shirt pan, mga karsones, sagol nga dito. Kaya pero kung gusto sa mga karsones ni short, sagol yapon. Hi guys, so manatag panlaba. So maguli na rin ka guys kay papod ko pa ko nakapanlaba dito sa mo Giunan ako din yati kay may manigni kay i-washing dali naman. Ako ito kay umulan pa man. So humana guys kana mga wala na tanan t-shirt, mga blouse, duster. Isa na ko dia pag hanger. Tawag mga karsones tura dito. Nakatulog siya lang nung hinuwat na ko. So kani mga trapo. Kani rin ako gisablay kay kaulanon man niya kay naka-dryer man eh. Ipang dryer ko yapon apil ang trapo guys kay aron di na magtulo-tulo. Mga radiha, mga karsones, mga shirt, mga panty, mga unsa brief. Tuwalya na diha na ko ipang rambol di na nagpanulo kay naka-dryer man eh. Di na nagtulo guys. Mahanginan ra ni Nauganan na gipang dawnihan pa na. Kada kay mga bulak guys oh. Gikan binis balay. Ako na po mga igsaha dan eh. Ito. Ang uli na mi guys. Yeah. Kaya wala na tubig. Nahubsan na ang baril. Pero nakasahod kung isa kagalon nga kung ano. Ako punta na pambrasa ng mga chinilas so na napas. Hinduan ko na dyan. Mio? Ato na mi Mio. Bye-bye Mio. Bye-bye. Love you, Mio. Aba siya pagkatulog ako na. Mio. Ato na mi. Aba siya pagkatulog na ako. Gabi siya pagkatulog. Ato na mi. Bintoy. Relo na. Di pa kayo makaulis mami niya. Paglungan ka na mo diha. Ay, ang sildo. Ha? Sildo. Ang? Sildo ni mo. Sweldo sa? Paglaba. Asang 1,000. Kalaki ni mo me. Okay, nagkampi dito ah. Pila? 100 ang isa. Ay, Negosyante kami. Nagdalas may make kape nga collagen. Tarta din harta agi punto tayo. Yan na. wala ang Nay, Nang kabiyabas na hinog niyo. Me. Ibawagan na ninyong baboy toy. Hirami agi puntod guys. Putut. tapos kidalan na na. Putut putut. Nay. Nay. Kay dalan na na. Ang badidi. Ang badidi. Nay, dapat kidalan. Sa hotel. Ano ba utan eh? Ay, di ko kaabot. Dagang kahinog bayabas para to sa tumoy. Kapayas.